God is good all the time. Atong pakpakan ang Ginoo. Matod pa sa to Ginoo, duha kun tulo magkatigom sa akong ngalan, ana ako sa inyong pagkabulahan nato. Amen? Kinsay uban nato? Ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga Hari, Diyos sa mga Diyos, karong gabhiuna. Amen? Dili lang siya uban nato, ato pa jud siyang gidawat, pinaagi sa atong pagkalawat. Amen? Atong pakpakan siya sa masipang pakpak. Usab atong pasalamatan atong mahal nga obispo, arsobispo ng Wailain, Bishop Jose Palma. Atong gaan ngani tugot nga kita magkahiusa karon dinhi. Usab atong pasalamatan ang atong parish priest sa Diocesan Shrine of San Roque sa Bambaling, Cebu City, Wailain. Akong professor, akong magtutudlo sa theology, si Father Victor Carmelo Jula. Unya, bless kay ta, nga naman, sa mga wakailan ni Father, kung ipailan niyo si Father, one of the exegetes dinhi sa Visayas o Mindanao. Kung sa exegetes, Bible scholar. Unya, pila lang ni sila, Visayas ug Mindanao, mga 8 kung ako masipyat. Yang good news ako ninyo mao ni. Doon na natay San Pedro Calunsod edition nga New Testament kinaatay mga exegetes. O kini direct ni nga hubad gikan sa Hebro ngadto sa Bisaya. Aka na mga hubad na to karon gikan pa nag-English, niagi pag in English. Kini direct jud gikan sa Hebro, gikan sa Greek ngadto na sa Bisaya. Wanang San Pedro Calungsod edition. Unya napoy charity si Father kini makatabang sad. Unya doon na mo'y authentic na translation sa Bisaya. Ang ni-recommend ini si Cardinal Vidal. Buhi pa to si Cardinal Vidal, no? Tumpakpakan si Cardinal Vidal, no? Siya jud ang nangunay pag-encourage sa itong mga exegetes, no? Nya karon ang daang sabutan Old Testament in the making pa. Matakibaw kanusa na mahuman. Ang 4 Gospels, pila to katuig, Father? Ang 4 Gospels lang? 12 years ang upat ka ebanghelyo. Grabe, no? Unang kabantay mo mga symbolism dere related Diyos Bible, no? Tungod kay exegetes, one of the exegetes, Bible scholar. Ibaw mo? Kuyo kay na. Ang Bible scholar mo tuon na sa lingwahe sa mga author sa Biblia. Hebrewanon, Greek, ang New Testament, ila ng, kaya ba mo, pila ka oras sila magtuon sa sang adlaw? 8 to 10 hours. Si Father Jula, siya yung Hebrew, alphabet, naglabad yun akong utok. Nasa'y Hebrew, nasa'y Greek, no? No, nakapasara yung taon, no? Nakainom, igo na dyan. Muna si Father Jula, bless kaayo ang Archdiocese. Ya doon ay indot kaayo. San Pedro Calungsod. Yan nagsabot po ng Father Jula, nihangyo ko niya. Father, nindot ang sama ng mga kanabitang mga ordinaryo lang nga papel parang ma-accommodate tanan itong mga ordinaryo rin tawag mga budget. No? Kini kay na may hardbound na apoy softbound. Muna nga, nindot kay nga mga papel ang gigamit ni ini manang doon na dyan sa presyo. Pero yung Padre nga ato ng gaag pamaagi. Amen? God is good! Katugon man, no? Kadtong katugon, katugra mo, no? Pero hangyo mi nga di mo hagop. Nga, no? Makadisturbo mo siyang tapad nga utrupong natog, no? Ato sa pasalamatan, si Father Noel
Minozo, atong Paris Parochial Vicar, nga uban nato karon nga diri sa sacristy ato siyang gaan sa masipang pakpak. Og sa tibuok nga team ni Father Chola, salamat kay ninyo tanan. Og katawhan sa Dios kaniya dinhi karon nihilak ang Ginoo sa kalipay nakakita ninyo. Amen. Ya kung good news po dinyo, kining ka Father Sikia, siya rin nag-compile sa mga original nga prayer sa simbahan, muling deliverance handbook. So, Father, di may kasabot. In English pa na. Why, Bisadya. Nanasay Bisadya, no? Sunod mga 2 buwan pa siguro. Kay, kuan pa, i-check pa, og ang obispo nato dito sa Butuan, si Bishop Meng, with Father Amalia, nahuman na. Pero wa pa mahuman ang pag-double check. Ingon anak kakuti ang simbahan, no? Atong pakpakan atong simbahan, we. Kanya kini ka Father Refuger, intercessory siya. Unsa may minig intercessory? Kini siya, magamit nimo in case of emergency. Kaminaw mo. Nyag di emergency, Father, ay mo gamit, no? In case of emergency, dunay mga nanginahanglan og tabang wa sila'y knowledge, pwede nimo gamiton. Pwede nimo matabangan ang uban, nga dili family members nimo, in terms, intercessory prayer ni siya. Unang, for the use of laity. Kini siya, imperative ba ni siya? Magamit lang ni nimo sa imong pamilya. Manik, sabihin si kalainan gud ng itom og blow. No? Intercessory ning blow, intercessory, ang itom is imperative. Kano saan mo magamit ang imperative prayer? Mao ni ang example sa imperative prayer, in the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon you. Anong i-break pa na to ang seal and consecration? Kay we are sealed and consecrated to occult spirits. When? Kano sa? Panahon nga mag-birthday mo, pinaagi sa dugo sa sunoy, no? Tinoo dili. Doon na mo'y bagong sakyanan. Before inyo pa-bless ni Padre Jula, inyong gipaduguan. Gi-sign of the cross pa. Tinoo dili. Kung doon na mo'y bagong balay, mo invite mo albularyo, ipatanaw ninyo inyong balay. Uy, naaday ang mga madre na to sa missionary of charity ni Mother Teresa. Tunggaan sila. No? Salamat, sister. No? Kumplito masulong na sila. Gipambiyaan tong mga masakiton. No? Sagdi lang, magamit din ninyo sa inyong mga pasyente. Ma-amaze mo. Di mga madre, tagbo na ko, sister. Dito ko sa conference na mga exorcist. Ahong parokyano nga madre, usa na mas mga head silang congregation, Father, way mo tagbo nimo? Wala. Kami tagbo nimo, Father. Pagtagbo nila, naguol ang madre. Problematic ang ilang ato ni tagbo nako. Sa anong na problema mang kater? Tungod sa akong iring, Father. Sino sa imong iring, no? Nag-iring-iring imong iring, ter, no? Siya wala, Father, hapit na mamatay, Father. To akaron sa ospital ang akong iring 50-50. Ito na sa ospital. Ningon ang doktor, ter. Wala tay chance, ter. Namatay na hapit ang imong iring. Perting guula sa madre. Sa may buhato na to, ani. Wa na mo kaon, ter. Wa na mo tindog ang imong iring. Perti ng luyaha, imong iring, ter. Naratay, usa ka solusyon, ani, ter. Atong injikan ang imong iring, ter. Sa mo imong inject? Mercy killing, ter. Euthanasia. Nanguros intang madre, ayaw intaw na tiwas, eh. Bahala na. Ako nang kwaon ang akong iring. Kung mauna, sign og Weber. Masig imo kong ikihag mamatay. Idani ang iring mga igsuon dito sa kumbento. Nag-abot niya sa kumbento, iyang gideliverance iyang iring. Pagkaugma,
ni kaon og daghan niyang iring, nagdagandagan na ang iyang iring. Marami, no? Niingon ang madre, tinuod ni Father. Muna. Astang baboy i-deliverance. Oh, grabe na po Father. So, ay lagi. Kaya mo na makakos ni mong trouble. Pumantay po, wala na kabubutos Ginoo. Ang po'y overdose, ana. Unya, ang mga madriter, diha man ay nag-wheelchair. Natigsimba dito sa ilang, sa luoy po ning nag-wheelchair, di nakalihok. Ingon mga madriter, atong i-deliverance. Ni aman dyan din ilang i-deliverance. Ang mga madri, nagkurus-kurus dito sa mga senses. Pagkahuman mga isa, for how many years di siya kalihok? Nagsikad-sikad naman na, huy, kanindot na basa kong ang mga madri siya, unsa maniter. Mutaghan ng mga pasyente ni Ron. Gusto naman siya mutindog. Nanawag jud ang madri nako. Nga naman, this is the gifts. One of the gifts of the church to all of us. Amen. Mga nanay, inyong mga anak nga way klaro, inyong bana nga way klaro, inyong kaugalingon nga utro po way klaro. Kining nagwali pong utro po way klaro, no? Dadlaw dyan ko mag-deliverance. Before ko mag-deliverance ko as protection. Amen? Parte na ni sa ato kinabuhi. Na sila si Brother Patrick o sila Lane. Tindog mo bro. Taga dinhini. Unya, atong miaging adlaw, miaging buwan ba to bro no? Nang laya sa silang balay. Kaya ano man, pila na takabuan bro? Nikan pagsugod? Upat na? No. Pag ato nila sa Bohol, nagdadapo sila sa Turinyo. Unya si Lalaine, sudlan ni Prophet Joel. Mong asawa! Pamalhin mo kay amo ning inyong balay. Yang ingos Brad Patrick na ko, Father, pabalihin nun may. Ayaw paminaw sa yawa. Makig-away tas yawa. Bro, balik dito. Pamalik mo. Pila mo kadlo hostel, bro? 5 days. Ko pamalik mo. Gubat ni. Sugod na ta. Wanang Brad Patrick, kada adlaw mag-deliverance, kada adlaw mo simba sila, cares, confession, adoration, kada adlaw sila mag-adoration, sila Lane inigharas sa yawa, mag-self-deliverance siya kung wa si Patrick. Kaluis, kinukanusaan na hanggang wana ka mo singgit. Lalain, gahapon, wa na siya mo singgit. During deliverance, self-deliverance, magsulti ang yawa, kay open demons ang naa ni Sister Lalaine. Saan ang open demons? Marites nga yawa. Sa pangutan mutabi. O niya, karon dako kay improvement sila Lalaine. Og nakasave sila dako kay pila sila kay gayon ni tuo sa yawa. Ang kakulangan lang ni Patrick, nakigstorya sa yawa. Sayo pa na. Yan, naminaw na siya. Nakig-dialogue na siya yawa. Di jud dapat makig-dialogue sa yawa. Ang mga exorcist, dili makig-dialogue sa yawa. Imperative command. Tell me your name. In the name of Jesus of Nazareth, tell me your name. Yung yawa, I am Lucifer. I am Beelzebul. I am Asmodeus. Isa man is Asmodeus, muna ang mga yawa sa mga sobrang nga kauwagan. Nawa ni mong atur juga manguwag sa imong asawa. Oy. Asa rin mong uwag ko to, atur sa asawa. Agwanta ha, bisag luod na, no. Kay mo na makalangit ni mo. Ayaw naglingi sa puti nga pa, kay maka-imperno. Amen! God is good! All the time! Atong papakan ang ato Ginoo. Atong miyaging simana mga kaigsunan. Kung tanan mo,
Pwede din may ka-deliverance, Father. Ako mong gaag document. Niya din sa page 22 ni Father Siquia. Page 22. Last paragraph. Kinsay maka-deliverance? Ready na mo? Okay. Kinsay maka-deliverance? These deliverance prayers are first meant for priests and religious. Masa to? Kinsay maka-deliverance? Dili day exclude for lay communities. Sa to? Lay community. Pwede lay minister, pwede charismatic, pwede o couples for Christ, lay communities under the guidance of the priest. Sa to? Under. Basig ang pari na po inyong i-under. Din na mo. Under the guidance of pwede di ang pari lang mo guide. Bisag dili exorcist. Nalipay mo wa? Ang pari dito sa Dipolog, pag adto na ako, Father, salamat kay Father. Kay na-empower ko nimo. Sabi ni mo, Father, nag-schedule na ko for blessing of sacramentals. Every Wednesday, magtuod ang mga tao. Daghan kay Father. Ya, Father, nasya ko sa testimony sa akong parokyano. Ganun, Father. Grabe. Ang imong gisulti, ako nang nasinati. Ready na mo? Ang inyong nabati, inyo nang masinati. Amen. Excited mo? Ang sa initabo makiksunan, yang i-bless ang mga sacramentals nila, dehay na kuyapan. Unya kay nakatikais man niya, ang iyang nakatunan, iyang gipaambit. So, man pinaka-importante karon, ang inyong nakatunan karon, ato nang ipaambit. Una, sa atong pamilya, sa atong kaliwatan, kaya naman ang kamatuuran lang may maghatag ka natog kagawasan. Amen? So, pwede day pare. Dihay na sakit o nakalitan nagkuyap. Nagkuyapan lang, nagkirig-kirig ng lagom. O niya, kung sa gihimo sa ilang katong bagong na nakapabless og mga religious items, salt, water, ilang gipakaon lang og asin og nagsuka og completely healed. Nikaon lang holy and exercise. Grabe, no? Kinsay nagtestimony na, ang pari, kalimuto siya ngan, ang pari nga, taga Dipolog, atong pakpakan, ang Ginoo. Lay communities, mo ni second ha? Isa ito yung maka-deliverance. Lay communities under the guidance of a priest and with the permission of the bishop, whose apostolate is healing and deliverance. Pwede daing lay pagkanindot. Usas plano ni Father Dere, magtukod tag lay deliverance minister para makatabang sa atong kaparian. Amen! God is good all the time. Doon na ako na'y binatanon, ana. Sabi ko, God is good. Grabe! Sabi ko, all the time, siyempre. God is good! All the time! Atong pakpakan ang Ginoo. Pwede ay dahil lay communities under the guidance of our priests. Even though it is not exorcist, kinahanglan lang pare nga mo guide sa mga lay communities. Ya, Father, wa bukoy lay community, Father, saon man eh. Di ko ka deliverance. Ate, atong tiwason. Muna good news na ko ninyo. Lastly, dapat pimitumoy dahi, no? Lastly, for the individual, na imong tapad, pwede na.
For this last group, for the individual lay Catholic. Shh, nalipay mo Raymond Tapad. Naman Document pa Shh, di man ako. International Exorcist, Father Francisco Segea. Ang among mentor sa mga exorcist. Shh, nalipay mo Ayaw na magduol og albularyo. Tangtanga na ng habak ninyo. Against first commandment ng habak. Walang usaon na to. Kaya wala naman tayo habak. Muna ng mga religious items. Ang cross, ang scapulars. Kaya pa may gitugot sa simbahan. Ngayon nyo pong scapular. Ano man, nabaligya among baboy ani Fader. Ako baktin nabaligya. Kaya tag 1,000 in town ni Fader. Dayo sa albularyo ni Duol nako mga igsunan. Daghan kay siya ng ayo. Bagiitan siyang albularyo sa Bohol. Giagak siya. Kay maglisod na siya glakaw. For how many years ang albularyo ni Duol puglaing albularyo. Kay doon na siya sakit nga way pagkaayo. Og naghabak ang maong albularyo. Pag Duol niya nako, tay, tangka nga imong habak. Pero di po ni mo tangtangon, mo respeto ko imo man ang katungod. Tay, kumutuo ka kanako karon, daghan kay kag spiritual benefits and graces madawat. You receive the sacrament of confession. Anointing of the sick. Kung di na nimo i-renounce tay, wa pa kay 100% nga pagsalig sa Ginoo. Love me with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. Nya tibuok pa din na nga napamang kay habak kuan mag 1/4. Uy. Tibuok pa ba din na, no? Didto mi sa Masbate ang mother butler didto nagduko-duko. Ngano? Kumplito gibakos ang mga habak sa lana, no? Mura na og bakos. Ningon intong ilang parispis, kadaghan ko di mo, sigag simba. Daghan pog gituhuan. Mo na gitawag, tuo. Rambulan yung basa ang tuo, say mabasa. Oto. Ingna imong tapad, uto, baka, isurrender na ng imong habak. Kung sa inahitabo sa mong albularyo nga maglisod og lakaw, nabaligya iyang kabaw tungod sa iyang sakit. Sa to? Nabaligya o sa albularyo. Sa Father, salamat kaayo mo surrender nako. Pag-renounce niya, the deliverance, completely healed ang albularyo. Nalipay mo Niingon siya, sus, kung nauna lang ko og kahibaw nining kamatuoran na naapaunta ang akong kabaw. Nalipay mo Nabay bayad ang kumpisal, naawa. Nabay bayad ang hilog, naawa. Inigsud ninyo sa simbahan na entrance fee, Inikalawat ninyo din himingon bang minister. Nihog ng kasibot, Sa wala pa. Dili lawas ni Kristo. Sa Kristan, kuha ato ditong bukog ni Kristo. Pakalawaton tanig bukog ni Kristo aron mabukog ding tihik. Muhug ka sa sibot og dili lawas ni Kristo ang atong madaw. Eucharist. The source of healing. Kabong mga masakiton karon nga ni adinhe, kada adlaw mo simba. Libre ra. Amen. Why bayad? Say may insulto man ng Ginoo na namusalig sa instrumento, wa na sa source sa tanan. Ang pan nga gikan sa langit. Unsa inyo madawat kada simba? Pan. Dili na gikas arbis. Dili na gikan sa ordinary bread. Dili na gikan sa mang tinapay. Gikan na sa langit. Ang makahatag lang ni ana ang atong kapareha.
kaparian. Atong pakpakan. Ang atong kaparian dinhi sa Archdiocese of Cebu. Ayaw mo balhig laing tinuuan. Kung doon ay di katoliko dire, ayaw paglangan, balik sa simbahan. Amen? Dili ang simbahan ang imong gibiyan, ang nagtukod sa simbahan, nga way lain ang atong Ginoong Hesus Kristo. Ipulihan na nimog piki nga simbahan. Uy. Asay pilion nimo, manghatag sa Padre Jula karon na pirated nga CD, na original nga CD. Sa inyong pilion. Tapak. Original. Manghatag si Padre Jula karong branded nga t-shirt. Bag-o pa kaayo, branded. Okay. Sa inyong pilion. Nganong ukay-ukay man inyong simbahan. Nganong piki man, pirated man ang atong simbahan, ayaw ninyo biyai ang simbahang Katoliko. Kay naa diha ang pan nga gikan sa langit. Amen. Unang kamungan niya din ni karon, mga nanay, mga tatay nga niya din ni karon, dada inyong tibuok pamilya aron makadawat sa pan nga gikan sa langit. Ganahan ninyo matambok inyong anak. Healthy inyong anak. Doon ay mga vitamins inyong gipang take. Tinoo dili. It is not enough. Dada sila sa simbahan. Pan nga dili madunot. Pan nga di malata. Amen. Ayaw ka mo paghago sa pan nga madunot. Paghago ka mo sa pan nga dili madunot. Ug ako ang pan nga gikan sa langit. Ug ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Mao ang akong dugo. Amen. Pagkabulahan nato karon, inyong gidawat si Kristo sacramentally. The real presence of Jesus is in us. Amen. Dihay si Brother Patrick nag-maintenance ni. Pila ka tuig ka nag-maintenance, bro? 4 to 5 years. Kay daghan kay sige pati sa lawas. Diba mo? Sige buhat ni Brad Patrick. Katapusan niya nga adlaw karon. Wow kay siya. Pero pag kumpisal niya, after that, wa na siya'y maintenance. Grabe, no? Nakas. Oy, di sayop ang mag-maintenance, ha? Ako mag-ingon sayop ang mag-maintenance. Makatabang na. Pero siya, kung saan man niya, nawa naman iyang sakit. Kung saan pa may iyang i-maintain. Uy, nalipay mo kumpisal mo ka ng seryoso nga pangumpisal. Napoy ubang mangumpisal, pedisyon ni ako, Father. Lami doklon. No? Saman na. Nangayog pa sa'yo, nagkatawa. Bendisyon ni ako, Father. Kay ako nakasa. Mura ba nagkantag? Kuan? No? Nakapangabit ko, Father. Nalami adoklo ng tawhan na. No? Serious. Nga man nakasakit ta sa Ginoo tungod sa atong mga sa hilaki ang atong mga sa. Unang panahon ni Padre Pio, matinga mo. Milagruso man si Padre Pio. Daghan kay mga tao mo duol ni Padre Pio. Because of the sacrament of confession. Yung pila na mo katuig, way kumpisan. First communion pa man to, Father. Nambura. O day nangasakit na karon sig kalawat, sige pog pangawat. Sig kalawat, sige pog dalikyat. Way mga kasal, silag dalikyat. Tinoo dili. Day taga Mambaling, gi-interview si Father Rudyard Yunting. Nitambong siya sa katikism sama na to karon. Do not stay. Stage 4 liver cancer. Stage 4. Naminaw siya sa katikism. Wa siya muduol na ko. Ano man, di man ko magpaduolin nyo. Mawa ko karon. Musaka ko sa langit. Uban ni Kibuloy.
Ganun mo disappear ko man akong talk. You need to go to Jesus in the sacraments. Jesus is really real. He is real in the sacraments. Amen? Sa initabo niya makiksunan, for how many years na sila, why kasal? Maglisod na siyag tindog, maglisod siyag lakaw, pero ni sakripisyo siyag paminaw dito. Sa katig, Danilya, no? Unahan gamay. Ha? Lipata. Sa lipata. O, tanawan ninyo sa isang bingay, gigi-interview. Dili ako nag-interview. Na-empower lang siya sa pagduol ni Kristo sa sakramento. Nagpakasal sila. Simple nga kasal. Uy, simple ra. Ang requirement sa kasal, 5 ra jud ka buok. Pila? 5 ra. Witness nimo duha. Kamong duha, 4. Pare. Simple ra. Kasal nang umpisal sila, gitangtang niya ang tanang habak, nag-renounce sila. Completely healed siya karon. Amen. Nalipay mo Kinsay duulo ninyo? Dili si Father Darwin. Paminaw mo. Bahog ilok si Father Darwin. Ay mong duol. The sacrament is the source of healing. Na-amaze si Father Rudyard, pari na dinhi sa Archdiocese sa Cebu. Sila kaduol na ako. Inigduol ninyo sa sacrament. Ang kamot ni Kristo, ang nihikap ninyo. Amen. Dahil mga lula ni adto sa office niya, close man ang office. Ningon to mga lula, doy, si Father Darwin, doy. Sa, ra bala. Kay, way office ron. So, sabay ato la. Magpahikap, unta ming Father Darwin, doy. Ningon po ako mga kauban, kami lay hikap la. Di man ini ha, labaw pa sa kamot ni Father Darwin, ang kamot ni Kristo. He must increase. I must decrease. Amen. Asa mo dool? Sa inyong kaparian. Atong pakpakan. Ang tanan, natong kaparian. Na before mo mangumpisal, examination of conscience. The do's and don'ts sa 10 Commandments. 7 capital sins. Practice cares. Nya, katong individual lay Catholic. Kinsa man tong individual lay Catholics nga maka-deliverance. Atong itiwas og basa. For this last group, these prayers can be used so that they and their loved ones may be protected and armed against ordinary and extraordinary demonic attacks. So, ang deliverance prayer ay makaprotect na to sa ordinary. Sa maning ordinary attack sa yawa, atong balik-balik nga sa, atong addiction nga mga sa. Makatabang ang deliverance. Nalipay mo? Wala. Ang akong seminarista, before, bago lang, miyagi si Mana, Father, pwede magstorya ta? Ang akong papa, Father, alcoholic. Ang sayang papa? Alcoholic. Kada adlaw, muinom jud siya bino. Kaya kung di siya kainom, magkurug ang iyang kaunodan. Na alcoholic na siya. Addiction sa alcohol. Mo nang muinom, gidawat lang nila, yung mauna na iyang papa. Niadto sa office, namati, nangumpisan, nagpa-deliverance. Pag-deliverance, mga kaigsunan, nahibong ang iyang papa, kay ni kurog ang tibuok niyang lawas. Ug dunay espiritu ni gawas sa iyaha. Pag uli sa ilaha, wa na siya'y kana, mula laog pino. Duhang buwan na, gikan sa pag-adto sa office, wa na siya'y gana. Ningon ang iyang anak na seminarista, pa, ayo kalita. Hinahinay lang pa. Siya 2 months na di ay nilabay ito. O ang iyang senarista, yung anak, inig uli, magdaog tanduay pa. Mag-unay tag-inom, mag-face-to-face na pa. Ang isang anak, wala na dyan na. Nawa lagi ang akong addiction na break sa prayer of
active deliverance and the sacraments of the church. Yan na mo'y una-una ron. Ang inyong mga bana ron, i-deliverance before matug. Amen. Nya padua sa pari for the sacrament. Dili kausab ang imong bana siyang kaugalingon without the grace of God. And the grace of God is only given to the sacraments. Dili ka kausab sa imong bana. Dili gani ka kausab sa imong kaugalingon without the grace of God. And the grace, the abundant grace of God is in the sacraments. In the Holy Eucharist. Amen? Ato-ato na. Ayra mag-usapa. So that they can protect and arm their loved ones against ordinary attack as well as the extraordinary attack. Sa may extraordinary attack, wala gitawag obsession. Ang imong anak di nakakasabot. Negative na ang hunahuna. There's no appreciation of life. Despite of the blessing na niabot siyang kinabuhi, negative ang emotion. Wala gitawag demonic obsession. Kung demonic obsession ang imong anak, di na madag counseling. Dili enough ang counseling. He needs and she needs the sacraments and the prayer, the sacramentals of the church. Bago lang ko dito sa Iloilo gikan, niduol lang ko ang katong usa sa mga nag-invite sa ako, Father, yun siya na ako, Father, ang akong anak, may attempt many times mag-suicide. Pakita ko sa picture, daghang ging dugo. Nagkapanguros ko. Ako giingnan, daghang tagmaluwas kung ma-empower ang tibok pamilya. Kung ang tibok pamilya mag-deliverance na, ang inyong mga anak, nagipangkuptas mga yawa, kay di ganan mo, simba! No, ini-deliverance ninyo, dali na mo mata. Anong bugat man akong lawas ron nga, Domingo lami kay simba. Kapoy pa akong lawas. Pag self-deliverance, gamita ang prayer sa simbahan. And then, ang influence sa yawa, through obsession, negative imong hunahuna, negative imong emotion, less na. Mo penetrate na ang enlightenment, guidance, and inspiration sa imong mga anak. Kasi nahitabo atong taga Iloilo. Mani nahitabo? Masturyan ni mo, dahil ganong naghikog man ka. Problematic siya. Niya makontrol pa ba na yung mahungong ni mo? Wan ako'y ayo, nga na. Miserably na ako kinabuhi, broken ang family. Wan na gugman ako, wan na gani kumuto og Ginoo. Samot. Kung nanday, mag-prayer of deliverance lang ko nimo, karang ang imong doubt, ma-lessen. Pag deliverance na mo, makiksunan, grabe kiriak. Nawa siya siyang kugalingon. Amen? 10% radyod ang mahimo namo. Walang labis, walang kulang. Kinsay nakatabang nila Lane, nakatabang may 10%, 90% ang ilang 100% nga cooperation. The grace of God will operate when we cooperate. Amen! O maghiusa na ta sa pag-ampo. Manang cares. Kinahanglang ang individual, kisam ng individual Catholic, si tatanan, kanus amang po na makadeliverance as long as we are practicing Catholic. Kinsa to makadeliverance? Ang usa sa mga bugat nga requirement, we are practicing Catholic. Not nominal Catholic, but practicing Catholic. Si Brother Patrick, grabe na sila kay sacrifice. Kada adlaw sila mosimba. Kada adlaw sila magluhod sa adoration chapel. Ano man, kadto may makalayas sa demonyo. Nya ka mo, doon na mo'y time sa adoration chapel. Malate ka ni misa. Mapay malate, mapay mo nag-uli. Wa pa gani final blessing. Kay kanunay ta nagdali. Karon, ako mong i-invite na tayo pinakanindot nga adoration. One of the nicest nga adoration chapel ang Mambaling. Bawag nakakita ba mo? Uy. Wa mamakpak ay. Wa pa ni kakita, Father. Wa pa ni kasod. Naaday tayo nindot nga. Humandiri, before or after? Akong challenge ninyo, before or after, daday inyong pamilya, mangluhod tang tanan, adoration chapel. Lord, give me enlightenment,
guidance and inspiration to guide my own family, to protect my own family. Only you has the power. I am powerless, but you are almighty. Kneel down. Walang cares. Confession. Ang A is ato. Kano sa may katapusang ni ador ka? Wa manubag ay. No. Naglibog pa kanus. Ang dito. Sugdan na nato karon. Amen? Tinapulan lang. 5 minutes. Kada Domingo, 5 minutes. Unsa pa ba ikonsulti dito, Father? Wa kay isulti. Pamati ra. Uy. Inuhod mo dito, pamati ra jud. Lord, unsa man jud kabubuton nimo? Andam ko motuman karong adlaw. Ang yang kabubuton magaydan ta by reading the first readings, the second readings of Psalm. Adto ka mag-contemplate. So mo din imong kabubuton, interaction. Mo nang leksyon divina ni Father. Yeah? Ang leksyon divina ni Father every Wednesday, 7:30 to 9 p.m. Sugdan, puhon ani mag-train ta nilang Father, parang di po sila makalitan, kinaman yung mga walking process. Munang, gusto ko nga mo paambit sa among mga experiences. Way hunong. Apil na ni sa atong cycle, sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Yung mas shock mo kay, binabago niya tayo araw-araw. Amen? Sa kanta pas charismatic, binabago niya ako araw-araw. Binabago niya. Nakadungog ba na? Binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Ayaw mong pagdali sa kausaba sa iyong bana, ma-frustrated ra mo. Ayaw mo ka dali sa atong kausaban, ma-frustrated ra mo. Amen? Kung libakira ka 10 times kada adlaw, yan, 9 times na lang ka manglibak ugma. Ay, salamat na ko. Ag 1/4. Araw-araw. Nawaman mo ingon dito, binabago niya ako weekly. Binabago niya ako monthly. No. Binabago niya ako yearly. Unsang kanta? Binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Amen! Ayaw mo pagdali sa inyong kabaguhan. Araw-araw. Amen? Dahil iduol na ako. Itong usang adla, atong may buwan pa. Ingon sa nako, Father, kaluy ko. Ang nisud sa akong anak, Father, si Lucifer. Tabangi ko, Father. Sa tabangan ta ka. Taga-Buhol Roman. Sa ato mo sa office, Father, niadto na ko si mga kaubang exorcist, Father. Sino magbalik-balik dito? Ikaw nga, di man ang exorcist makapalayas sa inyong anak. Sa yawa sa inyong anak. Ang makapalayas na kamu man. 90% gikan ninyo. Ganong ang akong 10% naman ako. Ganong ako manghihatag ang 10. Ganong ako, limited naman ako mahatag. Di man 90%. 10% naman ako mahatag. Kung maadto mo sa office, ang 90% inyong magamit. So, pasabot ang 90 ug 10, Father. Yan sila sa office. Mati sila, na-empower sila. O ang tatay mo na nag-deliverance. Di ko maadto sa inyong balay, ikay mo deliverance sa inyong balay. Di ko maadto sa inyong balay, ikay deliverance kada adlaw. Pero before anak, patanawon ta kadali. Ikay deliverance. Uman ako exercise, yung anak, ikaw na pod. Puli-puli ta. Kapoy kay akura. No. Itudluan akong tatay. Okay. Nisuka na. Unay sahin niya ng gawas na. Suka, tugab, ubo, huyab. Kabantay mo ng grosaryo na to. Ano po lagi ng grosaryo? Manghuyab banta. Pero butan tag batang tiyapo. Di, jud ta manghuyab. Siga pang mata. No? Masuko pag ibalhin. Final sa ron sa NBA, anak. Ayaw sa nang sa dili pa. Batang tiyapo sa ta. Tutok kayo. No? Yan ni grosaryo na. Kapoy naman pa. May tuo ako sa Diyos na nang gawas din. Kaya maturture ang mga yawa during rosary. Albe, ni Chabaw siya. Tarwen! Ayaw lagi na sampitan ng bayhana ba? Magpalaban lagi ka niya! Tarwen! Ni
ana ang babay ni luhod tapad nimo. Grabe, no? Darwin, di na maklaro na mo imong sa, Darwin. Kining bayhana, gitap-tapan, Darwin. Imong sa. Asa sa mga Mary? Ito ra. Nag-bless ta. Napapudari. Our Lady of Assumption? Immaculate Conception. Grabe kis Mama Mary. Grabe kayo. When Mary is present, Satan is absent. Itong pakpakan na itong mahal nga inahan. Pray the Holy Rosary every day. One time, yung yawa, Darwin, isog ka? Ang mga open demons ba? Malingaw ako. Maminaw ako rin lang, pero di ko mag-istorya. Isog ka? One-on-one ta, Darwin. One-on-one, isog man ka. Talip, one-on-one ta. Yan, anak ko din. Ha? One-on-one ta. One-on-one ta. Ayog sampit anang mga santos. Ay sampit anang mga anghel. One-on-one ta. Iduol ako. Akong gianwent. Nalupog siya. No? Yan, nag-recite ko Our Father, Hail Mary. Yun siya nga, Darwin, maluoy ka. Ayaw tawgan ng bayhana. Matorture me. Kung nahibaw ang mga Katoliko ni ini, dili sila matug without praying the Holy Rosary. Tapapakan si Mama Mary. Usa ka pulis, niadto sa kuha, nagpatabang, alas 9 na sa gabi ko na uli, alas 5 na sila naabot, Father, tabangi mi. Akong anak, Father, naghikog. Saan man mong anak? Sa Father niya, uban na mo. Mauji paghikog, pagbitay niya, Father. May gani nakasud ang akong misis. May pagbitay niya mo, pagsud sa kwarto sa akong misis. Ang istorya ang bata, 17 years old. Doy, kasi problema. Sulti ko, doy. Mamati ko, nimo. Sa Father, ako'y problema. Nasuko kasi mong, Papa, wa ko masuko, Father. Nagtanaw pamig the passion of the Christ kay Bernie Santo to, Father. Dong, unsay na itabo? Kung mauna nga wa ka masuko, wa kay problema, unsay na itabo? Naibaw ba ka nga, naghikot ka? Wa ko kay baw, Father. Mau ba? Unsay na itabo, Dong? Kung man akong tanaw the passion of the Christ, Father, ni sud ko sa among kwarto. Pag sud na ko sa akong kwarto, Father, nawa na ko. Ug mao na to naadiri. Ang guide and flow sa how to do deliverance nasa kong Facebook page. Guide and flow. Hindi na nako i-discuss kay self-explanatory na to. Nara diri, tanan. Nalipay mo wala. Sa inay tabo magkaigsunan akong ginan ng pulis ay shock ha. Kay ako kay baw mo-react ba nimong anak kung walking process ni mawa ni siyang kaugalingon karon. Sa ako lamang paybawon ay lamang ka shock. Ay mo panagan. Yang mudagan, nganong mudagan po naman, Peter? Makuratan mo ron. Ayaw mo panagan. Kaya mugukod sila ninyo, no? So pag deliverance na mo makiksunan, perting naghanang yawa sud sa bata. Nasyak ang pulis. Kaya ang pulis, ningon ng pulis, karon pa ko kakita, Father, mutuon ako. Ang ako mismong anak, giyawaan. Maudi ang patyo niya ang iyang kaugalingon. Pag deliverance na mo, abjud mo gawas ang yawa, ningon ko nila, magrosaryo tang tanan, sabat tang tanan, atong sampiton ang panabang sa inahan nato. Inahan sa Diyos, o inahan natong tanan. Wapamimaw grosaryo, nisukan ang bata, o nisulti. Pa, ang anong nagrosaryo mo pa? Saan ang lugar ha? Asa dita? Wa siya kalibutan. Nga naabot na siya sa akong office. Alas 9 na sa gabi. Og mingon ko sa iyang papa, practice cares, confession, adoration, rosary. Ikaw na deliverance sa inyong balay. Di na ko maadto sa inyo. Ha? Pag deliverance na silang balay, dito sa kwarto, dito na po. Kumbati na po sila. React na po ang bata. So, Father, saan man balik-balik ka kada adlaw deliverance. Buntag o hapon.
napulaan ng yawa, liberated na ang iyang anak karon. Nalipay mo ug mingon ang tatay, sus, Ginoo. Kung nahibaw lang tang katolikon sa ka-powerful ang Santos nga Rosaryo, we will pray the Holy Rosary every day. Amen? Ang pila ka minuto ang Rosaryo? Butan na to, 15 minutes, 20 minutes. Pila mo ka oras mag-Facebook? Pila ka oras mo mahimong marites? Mo'y labot sila kidabuhi. Nang pray the Holy Rosary every day. Rosary. O ang maong pulis, grabe na kay siya conversion. Di na siya musugot niya yung mga anak, di mag-pray rosary nga matulog. The increase of love to Mama Mary is a great protection to all our family members. Amen? Nalipay mo For 4 years, akong giadto gipakumpisal nako kay ubang parokyano, gipakumpisal nako gihilog nako. Unya, giinan akong lay minister, Brad, kada Domingo pakaluwata si Divina. Kada Domingo ang mong lay minister, ako mong i-challenge mga lay minister nga niya din karon, kana may pinakadako ninyo nga gasa nga inyong ma-serban ang mga masakiton. Kada adlaw, nagpakalawat siya ni Divina. Ni chat na kong minister bingon, Father, muhunong na ko pagpakalawat ni Divina. Naguul ko, anong munong man ka? Namantay na ba si Divina? Siya wala, Father. Completely healed na si Divina. Siya na ni katindog, manglaban na, maglungag, o naaptik si Divina. Ito pakpakan. Ang Ginoo. Because of the Holy Eucharist. Nalipay mo Katong nga masakiton karon, receive the sacrament. 80 years old, 90 years old, ngadto sa kuha, nag-wheelchair. Ako sige na, receive the sacrament, tatay. Police, 32 years di siya katindog. 32 years di siya kalakaw. Police, kusimba ka nunay tay. Kibaw mo, naglakaw-lakaw na si tatay ron. Nilulo. Unya, teka panglawman. Ningon nako nga, Father, birthday ra bang lulo sunod adlaw. Naglakaw-lakaw na ra ba ni Father? 32 years ra ba hindi kalakaw? Imagine ka, 32 years di kalakaw. Nga Father, ang iyang request lang, Father, karong birthday niya, ikay pamisahon. So, inyong pare, anto mo sa inyong pare. Sus, kada adlaw. Ako mga deliverance, Father, nay nang nawag. Kato bitong lulutos panglaw. Ikaw kuno'y pamisahon sa, dili ko. Ato sila pare. Sunod na po, nagtinga naman ko, kay ni-text naman ako. Di man ako number. Kitawagan ako sa Paris-Pris. Sa ikaw rin, misa na, Father, di ko man Kay, puno ako schedule, Father. God is everywhere. I am limited. Jesus is everywhere. Amen? Nasa sa tabernacle. Naskilid. Nasa diya. Istorya siya. No? Father Darwin is limited. Christ is unlimited. Christ is almighty. Ug mauna ang paglaom natong tanan nga ni adin karon. Amen! Atong pakpakan ng Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Ginoo sa mga Ginoo. Unsay natabo ato ni duol nako nga sige sag balik-balik sa mga exorcist wa jud ma-liberate ang iyang anak. Ako sa giingnan, ikaw na deliverance kada adlaw, Brad. Paminaw. Kada adlaw i-deliverance si mong balay. Kada adlaw i-deliverance si mong anak. So, Father, ako, Father, sa ikaw. Imo ng anak. Kausar ko nag-deliver, nag-exercise niya. Kinsa nag-deliverance, kada adlaw ang iyang tatay. Hindi, makalakaw-lakaw gapon ko ron. Kaya wa na mo salig lang nako, nisalig mo sa inyong pagkabinunyagan sa ngalan samahan ay baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Wa na kumud adto sila balay. Ala na.
Sila nay sig-ampo sa rosaryo. Simba. Ilang gidugangan nila pagsimba. Gidugangan nilang pag-ampo. Ang yawa ng layas. Yung Father, asam mo balhin ang yawa. Ato sa inyong silingan. Maluoy tan mo sa inyong silingan. Tudlui sa kamatuuran nga inyong nakatunan karong gabi ona. Amen. Nalipay mo wa. Ya kundi mo ayuhon sa Ginoo, ayaw mo ka-discourage. Ang pag-ampo sa Ginoo may maka-inspire nato. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kato mga dunay cancer, stage 4, ayaw mo ka-depress. Embrace your pain. Embrace your suffering. Offer it to Him. Ano man, igamit na sa Ginoo. Aron maligon inyong pamilya. Tanawa, kung na masakit, maghiusa mong tibok pamilya. Amen? Muhatag na kagpanahon sa imong igsuon. Tinoo dili. Blessing in disguise ang sakit. Aron the morta maduol sa Ginoo. Unang kung di ka ayuhon sa Ginoo, ina Lord, ako ning i-offer ako sakit. Ngadto sa akong kaugalingong kaluwasan. Sanctification sa akong kaugalingon. Kaya di naman ko kalakaw, di naman ko kabuhat, magrosaryo ko. Ako iampo si Father Darwin. Ang mga pari dinhi sa Archdiocese sa Cebu, ako silang iampo. Kining akong tapad, ako sa ding i-appeal, no? Sige na kog ampo. No? Unya, di na kamuagig purgatorio. Ano man, kay imo nang gidawat ang mga suffering dinhi with gratitude, with gratefulness. Lord, salamat na stage 4 ko. Salamat, Lord, na duol ko nimo pinaagi. Niini, nakakakumpisal ako, ganahan ako musimba kada adlaw, na duol ko nimo. Sawa po ko'y sakit, layo kay ko nimo. May radyog na sakit ko, Lord. Ni duol na kog pare. Tinao dili. Kadang mga masakit, hoy, pare, nagihuna-hunaan na. Sa tawag si Father. Pero wak masakit, asa managad, og pare. Tinoo dili. Blessing in disguise ang sakit nato. Yeah, the more mo dawat sa itong mga suffering, mo din ay the greatest ministry. Now, why makatupong the ministry? Ay, ko'y giduol, di ako'y gihilog, ningon siya nako, Father, ikalimtan na bagos Ginoo? Wa bang ko mamatay, Father? Wa na ko'y post, nagpabigat na lang ko sa akong mga anak. We are not saved not by the preaching of Jesus, but we are saved by the suffering of Jesus on the Calvary. Amen. Ug mao na gitawag redemptive suffering. Ang atong suffering cause redemption. Kasi tawag na? Redemptive suffering. I offer this suffering of mine for the sanctification of my family. No. And then you will embrace and accept our own human, universal suffering. Amen? Ganta mo example sa redemptive suffering. Tinuod ning hitabo. Ang nagsulti niini si Archbishop Fulton Sheen, napit na Santos. Ningon siya, nag-discuss siya about redemptive suffering. Kini di atong suffering kung ato ning i-unite kanto ni Kristo, it cause redemption. Grabe din, no? Lord, kini akong problema sa kung bana ako ning i-offer nimo. It is a redemptive suffering. So nitabo makaigsunan. Wala gisulti ni Archbishop Fulton Sheen. Dahil pari ni duol niya, Archbishop, makarelate ko si mong gisulti. Kini din atong gagmay og dagkong suffering kung ato ning i-offer sa Ginoo, it cause redemption. It cause salvation. The more we embrace pain and suffering and offer it to Him. Instead, sige kag bagulbol, sige kag complain sa kalibutan, imong i-blame ang kalibutan, imong i-blame ang imong pamilya, imong i-blame ang ubang tao. Na miserable ka. Pero kung imo nang i-embrace tanan, it cause redemption. I-offer na nimo ni Kristo, it cause redemptive effect. Kaya doon ay usa ka babae, Father, Bishop, yung giingnan si Archbishop Fulton Sheen. Usa ka babae, Bishop, nga na minyo og 8 years. Sabi ng 8 years. Di mo too o Ginoo. O ang babae, Bishop, very religious.
Kada adlaw mo simba. Opposite siyang bana. Di tigsimba. Wa pa mo tuog Ginoo. Yang yingnan iyang bana, darling, kung mamatay ko, darling, magpari ka, darling. Niingon tong 8 years, wa gani ko mutuo ng imong Ginoo. Imo na nung kong paparion. No, sana ka. No? Murag napas mo ning akong asawa. Subraan ka panatik ka na iyang Ginoo. Basta darling, basta matay ko darling, magpari ka. Napila istorya makiksunan, ang iyang asawa na sakit sa grabe nga sakit. Terminally ill. Tinood nga istorya. Si Archbishop Fulton Sheen ang nag-share ni ini. So initabo makiksunan, namatay ang iyang asawa sa linghod nga panuigon. Ang kanunay lang may numduman niya, ni kamatay na ko, magpari ka. Unya, pagkamatay, grabe na kayo ang iyang kaguol. Pag human naglubong, nagsisag ukab-ukab dito sa hunos. Diyo na daily prayer ang iyang asawa. Ang akong asawa. Maningin na Bishop Fulton siya, niya, kumusta man? Usa may natabo itong 8 years? Bishop, nisud sa seminaryo. Ha? Nisud sa seminaryo? Yes, Bishop! Mama, niya, kumusta naman siya? Napari na siya, Bishop! Ha? Napari dyan! Tiyan, pwede bag makigila-ila ko, anak, Father, anang maong pari. Yagikan sa pagka 8 years. Yan namatay ang iyang misis. Grabe ang suffering sa iyang misis para lang sa kaluwasan sa iyang bana nga di mo tuog Ginoo. Humingon ang pari, Bishop, ang pari, ya, akong gipasabot, kining niya sa imong atubangan, Bishop, ako ang maong 8 years. Ako tong asawa. No. Tinuod ang imong giingon, when we offer our suffering to Him, it causes conversion. It causes not only conversion, but salvation, redemption. Amen? Kanang inyong mga sakit ron, Lord, salamat kay Lord. No? Kining akong sakit sa rayuma, Lord, dapay usa, Lord. No? Dugangi pa, Lord. No? The more we sacrifice, the more we sanctify ourselves and sanctify our family circle as well. Amen? Nalipay ba mo karong adlaw? Andam na ba mo pasan sa inyong cross? Dili lang andam mo pasan, andam pa mo kiss sa inyong cross. Mas nanay, andam! Kinaandaman! So, kundi tayo sa Ginoo, mga itag grasya. Lord, give me the strength. Gay kog kusog. Ang atong pag-ampo karon ay sig pangayo nga mawa imong problema. Di man jud mawa ang problema. Human sa problema na napoy laing problema. Inang Ginoo, Lord, gay kog kusog kada adlaw nga mapakapas-an ko sa akong problema. Amen? Gamiton sa Ginoo ang problema, ang sakit, ang balatian, ang mga misunderstanding, division, aron ta maduol niya pag-usap. Amen? Kay kita man ang asin o kahayag sa kalibutan. Atong pakpakan ang Ginoo. Karon, follow and subscribe lang mo sa YouTube channel nato. Gihak ra ba akong YouTube channel bagulang. Ganina pa jud. May gani kay atong natay IT kauban, nag-inilugay sila sa hacker. Ganina pa jud, well nagmisa ta. Pag human Diyos misa, no, nag-inilugay sila. Yung 231,000 na ang subscribers nato. Ang na-reach na to is 30 million na ka mga Pilipino using the channel, no? Nya hapit makawat sa hacker ganina. Ay, ning mga hacker. Nag-inilugay sila kaganina, no? Kigipang kuha ang mga contact number. Ibang change, may gani kay na absan ra. No? Salamat sa itong mga technician dire. Kugihan kaayo. May gani kay nag-upload siya sa walid ako ganina, no? Siya naman hindi na magkukasod. Kaya gikawat na di ay padung ang akong YouTube channel. Balik na tatas unor, no? Facebook page na to dito ang Consecration of Senses. Human ako
I-open ninyo, anak lang mo sa inyong nahimutangan ha, kato nas ubos ay namog saka. Kato na po sa taas ay namog naog. Anak lang mo sa inyong nahimutangan. Una-una to bless ang inyong salt. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, I purge of evil by the living God, by the true God and the holy God, by the God who ordered you through Eliseus the prophet to be cast into water to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may pantasam and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would dine of goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ our Lord. Ang tanan yung salt, holy and exercise salt. Dili lang siya holy salt, holy and exercise salt. Ang una ni gamit sa holy salt, si Prophet Eliseo. Gamay lang ang katekism. Gi-curse, gi-poison ang usa ka sapa sa mga lugar dito sa Holy Land. May gani kay ang katong niinom sa tubig sa sapa nang nasakit kay gipoison man ang sapa. May gani nabot si Prophet Eliseo, nag-bless siya og salt. Sa initabo, yang gisprinkle ang salt sa sapa og naulian ang poison, no? Gisave ni Prophet Eliseo ang katawhan sa Dios using holy salt. Asa mabasa? 2 Kings chapter 2 verse 19. Kung doon na gani hiluan, tinood man doon na hilo, doon na pikpik, curse man na, pakan lang siya holy and exercise salt. Muluwa na, musukan na siya. Ang sign niya, curse siya, inigkaon lang niya gamay. Gamay lang kayo. Wala among kasinatian. Kaon lang niya gamay, kanang gipang hiluan bitaw, gipang pikpik, pakan lang gamay holy salt. Musukan nagka. So, ako lang yung gibasa ang ritual. Parang ang intention sa simbahan may mo-prevail. Ibasig mingon mo, sa may tinuhuan na ni Father Darwin, kulto naman eh. Dili na ako. Wapa ko mapari na naning ritual. Amen? Sunod. Ato i-bless yung tubig. I-open nyo yung tubig. You creature water, I purge of evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him, together with his fallen angels, with the power of the self-same Jesus Christ our Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. O God, who for man's salvation, those dispense wondrous mysteries, with efficacious sign of water, hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases, whatsoever, that sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm, that transforms in joy, spirit of goodness, and an air of tranquility, freed from baneful and hidden snares, by the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that were therein be banished, so that you may possess the world being this sick, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. Amen. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sagulin nyo gamayng salt inyong tubig. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable empire, ever the glorious triumphant one, who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of devouring enemy, he boldly put down hostile influences. Prostrate and fearsome we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a Jewish sweetness,
Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease. Venomous terror will drive in afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy to Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Kung saan niyo paggamit ang holy and exorcised water, sprinkle ninyo padung mumatog. Kung sa gibutang dress ritual, ang iyang intention mo ni, kaminaw mo, let the scripture serve you in expelling demons. Mag-sprinkle lang kag holy water, holy and exorcised water, it expels demons. Sabi no? Kung infested kayo inyong lugar, matorture sila, just a drop, a single drop of holy and exorcised water. Muna matinganan lang ka, hinay-hinay ka mausab. Kaya imong pagkasaputon, di na sakyag yawa. Oh, suko lang ka, pero dili na ka mupakan, leading them to the sacraments. Amen? No? Curing diseases. Na-post din ako sa timeline ako, tanawa ko timeline, naaya picture dito, nabuak man yung kaya na-disgrasya man siya. Gikan na to, grabe ang sakit siyang kada adlaw. Pero pag inom lang niya, mo intention si Ban, di man na ako. It expels demons and curing diseases. Nalipay mo dapat dyan lain, tarawan nyo, by sprinkling of this water. Sprinkling may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished. Whatever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Hinahinay ta malimpyo o mahigawas tas kadautan. Marami na? Padayon ko. Ingon din by sprinkling of this water, let such homes enjoy a spirit of goodness. Kanang itong gubot kay imong balay, gamitan ninyong holy and exorcised water. Nya mo lead na ninyo, ganahan na mo simba. Pati nga mo, ganahan na mo ko, mingawo naman ko sa Eucharist. Di ko mag-adore, mingawo naman ko niya. Di gani kami ngawon, there's something wrong with you. Uy, sino kag dali-dali, di na ka mahapit niya dito, there's something wrong with us. Kinahanglan, kung naa makalabay ta, ayaw siya labi. Luhod dito, bisag 5 minutes lang, tinapulan na ng ako Uy, 5 minutes lang. Maanad naman ka. Ikadalabay ni mo. Mahimo ng habit ni mo. Kung mahimo na ni mong habit, una na'y good character. Nalipay? Moha. Tudluin yung mga anak. Niglabay ni, asa to dapat ito, Adoration Chapel, Father? O boss, ayaw mo glabay. Hapit mo. Sugdi ka ron. Yung mapuno sad, no? Narin lang mo diri, Naman, daghan naman mo. Narin rin tabernacle. Ya, kung iniglabay dyan ninyo, himo ang habit. Muna pinaka the best nga habit. Amen? Nalipay mo Sunod na ito i-bless ang inyong oil. Dili BB oil basig BB oil na inyong ipa-bless. Di po efficacy oil. Olive oil. The blessing of olive oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil. I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the Rosary's power, the devil's legions, and all Satan from the juice of olive oil. You have ordained it for anointing the sick, so that when they are made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that you shall use this oil, which are blessing your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all walls of the enemy. Let it be a means of averting any kind of adversity for man, made in your image, and redeemed by the precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of innocent serpent, through Christ our Lord. Amen. Ang inyong olive oil, holy and exorcised oil na siya. Kung sa bato ninyo, kung masuko mo sa inyong anak, ayaw mo pag-curse. Kasuko lang, ay ka-curse. Oh. Ayaw mo pagsultig di maayos sa inyong anak, sa inyong bana, kay maunay maka, it is a curse. Kung sa bato ninyo, consecrate them. Kung saan nyo pag-consecrate, na consecration of senses, sa Facebook gapon ako,
To dito consecration of senses. Wa na mo kasabot sa inyong anak dali nak mag-consecration ta of senses. Kita si papa nimo, kita inyong mga whole family. Okay, don't curse your family members. Consecrate them. Bless them. Amen? Kita mo sa inyong silingan di masabtan, don't curse them. Bless them. Amen? At it will lead us to conversion and transformation. Muna, i-cross ninyo sa inyong mga senses niya, kaya mag-consecrate ko ninyo karon. Okay? Last na to nga i-bless, ang inyong general blessing ang sunod, incense, candles, Benedictine cross, Benedictine medals, rosaries, rosary guide, sacred images of the saints, sacred images of God, sacred images of Mama Mary, scapulars, handbook. Alam mo kaguol, ato mga, mingon mga, lawa lagi ka avail sa handbook, nung saon man ninako, Father, wa man ko'y budget, ako gapong gipost ako timeline. May rason ha? Pero ang kanindot lang sa handbook, doon na mga instruction dito, kay atong tunan. Kaya di na nato ma-elaborate karon kay gamay ra to oras. Pero what to instruction tong prayer of deliverance nga naa sa timeline nato, gipin na to para magamit ninyo dayon. But before that, practice cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacraments and sacramentals. Kumplituha dyan na. Kung wa po mo'y kasal, magpakasal na mo. Simple lang nga kasal. Amen? Simple lang. Kaya nga naman na maghikog. Makabantay mo, i-consult ka po ninyo psychologist, i-consult ka po ninyo psychiatrist, niya ipakapin ninyo ang prayer of deliverance. Nalipay mo wa? Daghan kay mig mga pasyente psychologically ill, completely healed na sila karon. For how many years na doon sila psychologist? Kaya di man purely natural ang ilang illness. Doon na may spiritual. Manigitog and holy ties. Nakaroon, ito i-bless inyong mga tanan ninyong religious items. General blessing ni. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the church. Grant on your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on their religious items, that we will use in the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Dying that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May this religious item mighty restrain the devil and his demons, and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted your priests and people, and to whomever these are used in the exercise of the ministry. Wherever this kept, may unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm, nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ our Lord. Tanawan ninyo, kanang-tanang rosaryuhan ninyo, medal ninyo, unsa intention sa simban. General blessing ni. Tanawan ninyo, madasig mo, butang, kung allergy mo diri, inyo lang isud sa inyong bulsa. Scapular, allergy mo diri, isud lang sa inyong pitaka. Kung allergy, na may mga allergy sa ilang kuan, dagabon mo yung mga sacramentals. Unsa giingon diri, mightily restrain these religious items, mightily restrain the devil. Abi ninyo, ang mga banggiitang albularyo, silaw kaayo ang inyong cross nila. Di sila kaduol nimo. Kanang mga banggitang hayrang ka demonyo, hayrang ka mamabarang, silaw kayo. Nalipay mo wa? Uy. Nadire, na? May these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless. Kung sa'y gamit sa sacramentals, rendering them powerless. Dahil kaubang Brad Kaloy, mangingisda, sige siya og suot ato Benedictine ring. Kaya ba mo, na si pinakabarkadang albularyo. Sunod-sunod sa iyong balay. Yan doon, ipambitay naman yung cross dito. Sa Brad, di na ako kasud si mong balay, Brad. Saan naman? Hayag kayo, Brad. Nay, pwersa nga, ikuan ko. Di na ako kasud. Kana pong imong kana ba? Hayag kayo na ko. Ang iyang Benedictine ring. Tanawa ko din eh.
rendering them powerless. Atong papakan ng Ginoo be. Ako lang ipasabot gamay, dugang, ipasabot naman nila based sa ritual sa simbahan. Kinsay naghimo sa simbahan? Sa ritual? Ang simbahan. Ang imong itugot ang gisugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. Ang wa itugot sa simbahan, wa itugot. Grabe. Ayaw naman pagduha-duha niya na. Salig ining Ginoo nga way sa kamo pa. Kita pa. Amen. Karon pakipinanta mo maning katapusan, manindog tang tanan. Unya useless kining prayer kung doon na pa mo'y habak. Uy, paminaw mo. Useless ning renouncement na to ron. Kaya ito i-renounce. O mag-consecrate ko sa inyong senses. Okay? Gamitan ninyong oil o ganyang tubig. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen? Yung gamay lang, kung doon ay makuyapan, ayaw mo karatol. Kung doon ay mo singgit ron, relax lang mo. Dito, si Kihor kugikan, 5 kabok na ninggit. Lingaw kay me. Ang mga tao, perting hadlok ka. Kung ang yawa po, perting singgit sa kahadlok. Kamu po, iputi inyong matas kahadlok. Ayaw mo kahadlok. So, bago lang kugikan si Kihor, ha? Tuwa ditong katedral sa mga bangkiitan. Sa katedral, no lahi din ang katedral. You know na, no. Pero dili sila katandog nato. Ano man, God is Emmanuel. God is with us. Amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. I-renounce nato ang tanan natong superstitious belief, occult practices. Sabat mo nako. With great devotion, with great sincerity, in the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occult practices, amulets, handed down from my ancestors, non-Catholic rituals, non-Catholic practices. I renounce all. I repent. And ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, patuo-tuo, occult practices, rituals, cults, which are not from the Lord. I renounce all of them. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, that we love Him more than the occult practices of our generations. Amen? Ito ko inyong ulo. Gamitan ninyo, i-cross ninyo sa inyong mga party sa lawas. Ito nagibati sa inyong lawas. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon them. In the name of Jesus, I seal this whole area to the most precious blood of Jesus Christ. I forbid any demonic interaction and communication, and I seal this area to the most holy name of Jesus of Nazareth, the Son of God, the King of Kings, the Lord of Lords, and God of Gods. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. In the name of Jesus, I break all curses and spells sent against you. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links and bandages between them and all the resources and spirits. In the name of Jesus of Nazareth, to His tremendous power as God, and to His most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind and cast out the spirit of obsession, the spirit of
oppression. I command you to depart from them and fill them with your presence, healing, guidance, enlightenments, inspiration, faith, hope, and charity. And your presence, consolation to all your people who are here. You do implore, Holy Father, Almighty, Eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt through the night of this world, that they may be shown the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of their heart, the better to acknowledge you as the one God, the Father in the Son in the Father, together with the Holy Spirit, and may they deserve to enjoy the fruit of this covenant, now and forever, through Christ our Lord. Amen. I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord. Sign of the cross sa inyong agtang using the oil or the water. I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts. Ang atudunggan kurusan nato. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God. Ang atong mga mata. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. Inyong ilong. I consecrate your mouth that you may utter the words of life. Atong baba. I consecrate your chest that you may believe in God. Ato dughan. I consecrate your shoulders that you may take upon the yoke of His service. Ang atong abaga. I consecrate your hands that you may work to glorify His holy name. Atong kamot. Partial deliverance lang ta, short form. Katapusan gani, human ninyong deliverance sa inyong balay, mag-deliverance ninyo sa inyong mga anak. Kung anong pasabot inyong anak, possess. Ako, kada-adlaw ko mag-deliverance before ko matog. Ano man, parang di ta ma-disturb sa itong kontra nga bang yawa. Ang katapusan, Jod, parang way retaliation, o kung doon naman gamay ra, di ra makatandog na to, ang cleansing prayer. Nana sa guide and flow, akong i-post dito. Okay? Sabat mo na ako ha, mag-cleansing prayer sa daw, patamahuman. Sabat mo na ako. Heavenly Father, with the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus. From the top of our heads down to the very soles of our feet, let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession, and anoint us with the gifts of the Holy Spirit, and refresh our body, soul, and spirit, and may the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Gamay lang nga painumdum, reminder, kung namugat gani mo, karon nagpray ta, lain imong lawas, ay mo kagool. Practice cares. Nya himua, kanunay ang deliverance. Daghan kay kong pasyente, sila na, ang oppression, gamay nga oppression, gamay nga obsession, tabangimi, di na mo kayag kamitanan. Nasabtan ninyo. Kung doon na may masakiton, tabangi ko ninyo, kamoy deliverance pa, ito ang pari sa inyong balay. Okay? Nya, daghan kayong mga milagro na hitabo. Tabang mo na mo. Nalipay mo karon. Kamuwa dyan mo tabang kung wa ninyo i-renounce ang inyong habak. Uy. Kanabang bala, di mo buto. Nga inyong gitakin-takin. So, hangyo ko ninyo, i-practice ninyo ang prayer of deliverance. It is the gift of the church to all of us. Manamingon si San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. 1 Timoteo 3:15-16. Nalipay na mo sa atong tinago, ngayon nyo nang nahibawan ron. Amen! God is good! All the time!
atong pakpakan ang Ginoo. Dagang salamat. Ug way sapayan.